dudong mga inday, welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta mangita taog jersey para gamito na mo ugma sa dula Open Volleyball League sa Sawata agig selebrasyon sa araw ng San Isidro. Kauban kining mga banggiitang players sa Kipalili. Naa si Kiji. Wow. Naa si Onin. And si Winwin. Wow. Ang problema ani ron kung naapay musukol ani magprinta sa amo ang jersey. Tara, sabay ta din lang sa Dudes Torta. Tara! Wow. Makita niyo mo kids no. Mga ano kaya nga ano nga overflow. Overflowing ang view. Lang yan. Mura gidrawing ba nga ang bunto dito. Dagat lang ba? Hindi gali, pags gali. Pags na lang. See you. See you. Nabi. Tara. Tara, manayaw ta. Yes. Yes. Natadire sa Kapitol, sa Tagum. Abot na dyan. Yeah, welcome to Tagum City. Ana asa ta sugod. Una na tong target nga makakita ta og jersey. Sa 168? 168. Or katong sa bakery. Sige sa bakery. Dili ta agi. So guwapo ang kuan ng beauty sa Tagum Kids no. Moda ang Tagum City gitawag nga Palm City. Oh, gitawag nga Palm City. Ngano man to ni? Kada iyang palm tree sa village sa kada. Provincial Capitol. Kana di ba Buluhan sa tong pinalanggang Provincial Capitol of Davao del Norte. Diha nagtrabaho si Onin. Diha ko nagtrabaho. Share ko lang. Ang dili sa tapad atong maagian is Davao Provincial Sports Complex. Sports Complex. Di ba Davao del Norte? Davao del Norte Sports Complex. Mao ni diri ang Tirido. Oo, diri ang mga nightlife gusto mo kanang happy. Tirido no squad Isla Bao. Unsa na? Isla Bao. Ang other term na? Other term niya Isla Bao. Pero Isla Bao man. Ano ingon sa mga driver ito sir? Daghag bao? Daghag bao? Kaya gabi. Gusto ka mag-video ke, mag-inom diri nga side. No. Side kids. Talaga mga pus uyab. Dyan nga. Why pa ka to daan kitsa? Mag-live na. Why ka testing? Why ka ng nightlife? Wait. Ato pa dayan para makahiyok-hiyok makeup ka ba? 100%. Alam ka ba iya iri? Na-record na. Hi guys. Shoutout sa ma'am. Sa Dudes Torta ma'am. Dudes Torta, shoutout po. Shoutout sa pangalan ma'am. My gosh, Catherine Station, sir. I guess. Wow. Sir, Diesel. Pila nga karon ang kuan? 82 pesos and 90 centavos ang crudo. Mas mahal ang crudo ba? Kuan niya ang Tagum no. Doon na lang sa atong unang destinasyon. Di ka sir una? Kaway-kaway sa vlog. Me. Kaway-kaway so magtubil ko imbis nga 1.5 kay kulang 2,000 na lang. Mahal ang crudo. Mahal Wow. pas gasolina. Nung agi na pa do 500. Yung ba yun? Yung ano tunog ba? Nagmamait na. Dira ako nagka-washing, pa-washing. Kaway-kaway. Shout out. Kaway. Unya na. Balik. First stop, ato ta kay Lalibay, basta. Basta bay. Okay. Lalalabay Lalabay, cellphone ko lang dapat. Tana. Dira ta kita sa Tamari de la Overruns. Diha ta mangita og pag-jersey nato para magdula og masala. Ato panitaon ka ng dry fit.
Dirita. Para sih. Yes, hi. Na sila sa kuan sa Maribela. Yes. Overrun sa commercial ganyan. Drive it tama ama, drive. Dapit ang drive it. No, bungkag-bungkagin. Yung bungkag-bungkagin sa mga T13. Kasi gusto ka upuan, tie-dye. Pang ano ba? Pang jersey. Ito mo ko sa stitch ako. Pang jersey. So mga dudes, nakakita mi og shirts diri, so unahon sa namo og pangita ang app, ang jersey pantaas kana adto ta sa Pikas. Then balik ta kay barato ra diri tag 65 lang. Ma'am, salamat. Salamat. Balik lang mi, balik. Bye-bye. Bye. Asa ta sunod? Sige dito ta atbang do sa Buinas kay naa daw didto'y barato pod na dry fit. Pero sa simbahan ta magpark kay walay parkinganan didto atbang sa Buinas. Sige. Makakita na ba kahataog? Dry fit. Basig ugar jud nga tiil ato makita. Uga nga tiil, dry fit. Berarti siya ba? Ta makatag mga uga nga tiil. Dili gapita. Unsay uga nga tiil? Dry fit, uga nga tiil. Kami. Katangi, sumba ning subilanon. Ang pagpangita Pangita sa uga nga tiil. dry fit. Dry fit. Dili lamang sa programa ang Dudes Torta. So tara, hanaog na ta. Mangita tag uga nga tiil, dry fit nga t-shirt. Sakit. Guys, this way to Kandilaan daw. Magkakandila ito. Strictly no video. Yatag sa uyab ba? Oh, makauyab mo dong. Wow. Oh my God! Wow! Dali, ra kay makauyab mo basta kay barato ako ano kayo. Di na kailangan niya, kulang na lang. Ayan, ganun ako kadula. Next stop, Santino's Overruns. Gagan. Santinos overrun. Santino's Overruns. Sobrano gagan. Direta. So ano yan na ta? Sulod na ta sa kuhan, no? Santinos Bandit Overrun. My Kuwani short color green for only 95 pesos. Wow. Lalay. Lalay nga Samuel. Okay, second stop. Walay jersey, walay dry fit. At na punta sa 168. Tara. Basta lang tingil, wala iba nga tingil. Pero break ito daw. Amor, mahal yun. Ahay, pakyas. Two stores down. Wala paghihapon mi pang jersey. Makakita ba kami? Mura mag. Ani ana sa atong programa nga Dudes Torta. Yes. Makakita ba kami og dry fit or drought fit? Wet fit. Which fit run? Magdula ta ani ugma nga walay uniform. Yes, ano yan napunta? Tuyo ko na napunta to ang Tagum City, mangita tag right here. Uga nga tiil. Try fit. Tara na. Wow. Let's go. Hey, busy ang mga katauhan. Ikaw na. Busy kong videographer mga ko dyan, sir.
Ay, moles. Ay, no. Lami siya guys. Mas lami ako ah. Grabe, maskulado kayo ba yun? Grabe ba daw si Muloy? Lima kami extender. Bali na win. Dito dyan. Lusag mo? Bali. Hindi na baliwing. Tingala ko man ngayon. Yan likod na araw sa mga napit nga. Kinakuga ba? Hindi ka karong rubayan. Kami kupon. Lima yan. Oo, ako talaga. Guys. Gusto may mga bloopers ba? Ha? Thank you Lord. Nakakita natin. Number na lang ang kulang. Shout out po from SGD. SGD Group of Company. Sport marketing. Thank you SGD Sports Marketing. Yeah. Naka-discount me. Ang tag 120 na himong 90 pesos na lang. Diri na sa SGD Sports Marketing. 168. Itin Apokon. Apokon Tagum City. Thank you. Thank you. Pero diri na ta sa trade center kay nakakita na ta og jersey ato na pud paprintahan. Ambot daw aton badi kaha nga makuha unyang hapon. Tara, diri ta. Siya ko yung takong. Oo. Na. Na ba? Gusto matabon-tabonan si sir. Nambirong ka. Wah. Kuman nami og inquire sa GGC in print. Unya, unsa to kids? Tataglain kay maot kay sila mo approach eh. Nasuko, murag nasuko man. Lain matchak na. Kung number lang video of me. Wala na yun. A few moments later. Busy na sa numbering sa t-shirt, jersey. Si unin po secretary himo og number listahan. Si sir mo ay magprinta. Ikaw magprint sir na. Shout out sir. Nani sa akong vlog sir. Please sir. O awan no, tama gid nga ara kamo no. Eh, human na may nakakita na dyan, nakapaprint na may. Pao na lang mga alas 5. Tara, open ta. Trade center with macho, guapito nga mga tao. Well. A few minutes later. Ha? 105. 105. Dili 100, ma'am. Kaya ma'am. Yes, ma'am. Yehe. Yehe. Oh. Sabi na ko 100, ma'am. Ay, sa vlog na ko ni ma'am. Hindi promote ni imo hangkuan. Oo, ma'am. Yes, ma'am. 100 na lang, ma'am. Mabulat ni 100 na ma'am.
Ay, manay siya. Ay, kita siya naganda. Kamay na lang ang food na biya. Ang ipahurot siya. Nice ba rin? Iba naging siya kasi pag 80 na mo. First, napagin siya 80. Tagal na ba siya? Hindi siya mag-isip. Naman pinagpalitan player, kaya mo anak mo. Kaya naman siya bilisan ko ninyo. Ano siya tulas? Hindi nila sa Cagayan ang UM. Sa Milo. For 105 pesos only. Ma'am, ato na mi. Salamat. Salamat. Sir, salamat. Bye. Shout out sa mga Plistico family, Umbana Menard and Maribel Oberon. Thank you, Dods! Sige, bye-bye. Yeah. Artista na kayo. Okay, magkuha na sa amo ang jersey. Shout out ang Bossing. Magwa si Bossing, di may kadusmil. Shout out ko sa konguyat nga nasa Santo Tomas. Amping perme, ilse ka hukom. Yehey! Nagutang, shout out ko sa akong palangga, kasi Jonah Talido. Mata na in town, ganito na kayo. Salamat, I love you. Yehey!